Maayong buntag kanatong tanan. Amen. Maayong buntag usab diya naa sa gawas. Amen. So malipayon batangan ni akaron ini kabuntagon. Amen. So nakita gid nako ang inyong mga panagway nga malipayon kana bitawng excited bitaw ta nga muday musimba sa atong buhi nga Dios nga kung unsay naasulod sa atong kasing-kasing ato nang makita sa atong panagway. Amen. So mapasalamaton kaayo ta sa Ginoo nga niya ta karon nagtapok para mudaig ug musimba ngadto sa atong buhi nga Dios. So aging pagsugod ato tas pagpamarog mga igsuon ko sa Ginoo ug ato ning ablihan sa mga pagampo atong isentro ang atong kasing-kasing ug huna-huna ngadto lang gid sa atong buhi nga Dios. Nya di na tutugutan nga ma-distract ta atong ihalad ang atong kasing-kasing kusog ug huna-huna ngadto sa atong buhi nga Dios. Labing kamahanan namo nga Dios na inigsayo sa kabuntagon amahan. Salamat kaayo Ginoo sa imong pagkamaayo, sa imong pagkabuutan nga Dios. Ikaw ang Dios nga naghatod sa among mga kaigsuonan diri amahan. Salamat kaayo Ginoo nga dili ikaw ang Dios tag-iya sa tanan. Dios ka nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Bisan pa sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi ug ikaw usab naghatag ka namo gininhawa amahan. Salamat kay Ginoo nga ikaw ang Dios nag-andam sa tanan. Ang imong gipangayo mao lamang nga makaalagad, makadayeg, makasimba kami diha kanimo o Dios. I-bless ang matag usa namo ka kinabuhi o Dios. Ikaw ang Dios na sayod sa among kasing-kasing, sa among huna-huna. Lord, among ipangayo karong kabuntagon amahan nga amo kaning mahalad nga kanimo o Dios. Na dili na mo tugugtan amahan ang mga distraction in the name of Jesus. Wala ka mo yun na o David kay karong kabuntagon magdayeg ug musimba kanimo diha kanimo o Dios. Lord, i-bless amahan bisan pa sa among mga kaigsuonan nga nagpaingon diri o Dios. Padayon ka o Dios mag-uban katagin sila kasing-kasing amahan nga malipayon sila Ginoo nga dili pinugos ang ilang pag-alagad pagsimba nga kanimo nga ilang mahinumduman o Dios nga angayan ka namong alagaran tungod ikaw man o Dios tag-iya sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi o Dios. Lord, i-bless ang among panimbahon karon amahan gikan sa among pagsugod hantod sa paghuman. Ikaw o Dios magpataas, ikaw o Dios mapasidungkan sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi o Dios. Dalaygon ka amahan bisan pa sa mga tanang katawhan Lord niining dapita amahan. Ikaw o Dios magapanalangin amahan. Ipabati kanila Lord ang inyong gugma Lord Jesus nga sila usab Lord magkaalagad ka na kanimo. Padayon ka mag-provide Lord sa ilang mga kinahanglan. Padayon nimo silang sangkapan o Dios. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Ug kinitanan amahan among isalig, among itugyan nga na kanimo ang pagpasidong. Salamat sa pangalan ni Jesus. Ang tanang mga anak sa Dios magaingon. Amen. So mga igsoon ko sa Ginoo, atong gamiton ang atong kusog sa pagdayos ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen ba? So atong gyuding gamiton ang ningon diha nga gamiton nato ang tibok atong kusog huna-huna ug kasing-kasing alang sa pagdayeg ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ningon ang awit diha nga dili na mabalaka kay nganuan kay ang Dios kauban kanato. Amen. Ya diha sa pag-awit nato magawas sa atong lingkuranan ug ato usab nga himamaton atong labanon ang atong igsoon diha sa pagtuo nga kung mahimo atong tanaw smile kung pagkapinay po no kumusta nga diha kumusta ka sis. Amen. Hallelujah. Mabalaka, kauban ka
kasaligan, ikaw ang Diyos gamhanan. Yes, Lord. Atong ipaubos ang atong kasing-kasing mga igsuon ko sa Ginoo. Aron sa atong pagdahig nga na sa Ginoo. Masinati na to ang iyang presensya. Mabati na to ang iyang presensya na naghanap ng kalipan. Kitagpawan sa atong pagdahig sa mga igsuon. imong pagkabuutan ni Diyos sa among tibuok
aduna magid na yung mga panagsayaw. Amen ba? Ya daygo na to siya sa atong mga panagsayaw, sa atong tibuok nga kinabuhi, ato siyang daygon awitan inang sayo sa kabutagon. Aniya na o Diyos, hallelujah, sa atong gamitan ng atong mga kamot sa pagpakpak sa atong buhi nga Diyos, hallelujah. Ana, oh Diyos,
maugas. Dili masukod. Dili walay makatandi sa imong ugma. Yes, Lord. Ugma mo ako, ipakamatyan mo. Inulang mo imong dugo, aron maluwas ako. Salamatan ka sa imong
Salamaton kita sa Ginoo kay kanang ubay-ubay kita na sila Tia Rita. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Atong palakpakan ang Ginoo sa matang sa tagsa nato ka kinabuhi mga igsoon ko sa Ginoo. Ug ato ta sa laing bahin nga mao ang paghatag og kadaugan. Nagmadaugon ba ang tanan? Amen. So nagmadaugon gyud ang matag usa nato ka kinabuhi mga igsuon ko sa Ginoo kay karong adlaw wala nato si piyata nga magkahatag tag panahon ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. So akong gihatag ang panahon sa muhatag og kadaugan karon kay pag niaging Domingo nihonghong gid siya nga siya ay muhatag og kadaugan. Pero siya ray usaysay sa kadaugan kung giunsa siya pag uban sa Ginoo, kung giunsa siya pag ayo sa Ginoo, siya ang musaysay sa tanan. Og akong ihatag ang panahon ni Day Eden. Og atong plakpakan ang Ginoo sa kinabuhi sa ni Day Eden. Turog man. Usbon ko kanang may buntag kanatong tanan. So nasayod man jud tano kamo dire ni adere nga kung unsay nahitabo unsay mga kung unsa ang pagsulay nga akong naagian pag last niagi pa jud kaing Domingo. Og kini ako ning dakong pasalamat sa Ginoo kay sulod sa 7 ka adlaw sugod pag Domingo og buntag simba to dire nya pagmata na ko sa balay kalit ra nga luya akong lawas nya sakit kay kong tiyan di gyud masabot ang kasakit ba din moto nagsugod na day akong LBM ato nya pagday na jud na kong paghuman ako ligo kay moari dire nya pagday na kong anhe diusab na sad nya balik kaduha na nya di na to sagol ka kulba nako kay di man jud normal kay tubig jud nya hantod nga sa panahon nga sa time man abot ko diri nagsimba nagdaigos Ginoo nitukar na sa diri grabe gyud sakita halos di maagwantang kasakit ba niya magdalan padulong dinas lalaw niya magtuyok-tuyok bitaw ang kasakit niya ko hangin ra siguro niya ako ra jud tong giampo sa Ginoo so wag tanga lang ni Lord wala man jud nawala niya murag duda na jud ko ato bahin ko nga di ba kanis akong gikaon sa lungsod atong pagka Sabado gabi kay nangadto man gumis lungsod ato niya bihon ra gid akong gikaon nga mura pudto siya kana bang murag padulong na to mapano siguro kay tiliwaso na lang yun ba niya murag nalain-lain na jud kuan murag mura jud kong ipasanginlan ba na di hantod nga pagka Domingo hapon naabot na lang og 5:45 sulod sa tibuok adlaw ang Domingo ni undang akong LBM 5:46 ikasiyam kung nag-CR ato jud nya tubig jud siya puro nya kaluoy sa Ginoo kay wala jud pud in taon uban ni og suka kanang ang mas kuyaw man jud kuno kung ang magsuka na ka nya mo interval hinuon siya og 2 ka oras or 3 pero tubig jud na diha na jud ko sagol na jud akong kabalaka ato wala jud ko ingon pod nga nawad-as paglaom kay naman jud ang Ginoo wala man gyud imposible kung modangop taniya nya pagka salamat sa Ginoo kay pag untop quarter ay mga alas 6 jud nawala na murag nahayahay akong pamati ni puli man pagagabi hangtod na buntag ang grabe jud na kong iganga gyud hilanat na sad nga di masabot akong lawas nga mo panit nga akong hikapon sakit gid kaayo nya hasta gud akong buhok gud murag mutindog sa kabugnaw nya murag ko gihulom sa ice nya moto gituoban ko dire pagkagabi sa ni Marvin niya murag na arang-arang pero kapoy jud na wala ko ni gana nawala ang ganas akong kaon nya pagka ugma ato Lunes ni saka ko dito sa mama dito ko nagpahuway hadlok man jud ko wala sa mama nya moto nga dito ko
Wala man jud ni balik naman sa pagkalunes ag buntag akong LBM, sakit na sad kay kong tiyan niya. Akong hilanat nagpabilin pa ato murag sagol trangkaso. Kung saon naman lang ni oy inana niya. Moto paghangtod nga pagka tibuok adlaw sa Lunes, sige ra gyapon, maurag gyapon wala gyud murag ulay kausaban bisan unsa na nga tambal akong giinom. Nya. Hantod nga pagka Martes ag buntag, luya naman jud kay murag di na jud matabang na kuyapan ko sa mama anang buntag. Nakibalo man mi nga montugbong dai sila sa pastor, na decide si Marvin nga check up na lang gyud niya. Kanila ging mahadlok tag unsaon ta dito sa ospital og ingnon tang pa-check up na i-detain unya ta dito. Nya. Nato nga murag hadlok jud ko inko. Sige ko pag istoryang yin inko yin unsaon man ni nako day ana saan mahadlok man ka. Salig lang jud Ginoo inko. Naaman jud ang pagsalig pero kung mura jud ni dalan nga maayo ko ako gining buhaton. Mato nagpa-check up mi dito. Mao di ay kay usa sa katong akong tiyan nga sige jud nga sakit. Wala man jud maminaw tambal diri pa lang daan nagsige. Bisan unsa na lang nga tambal, mahirbal man, matablitas, akong buhat ang tanan nya wala jud. Mo de pag laboratory dito ang lab test nako sa akong bakterya sa akong sulod sa tiyan daghan kay bakterya ako ang hugaw. Mo dito'y naka-trigger og mais tanan nya. Gidextrose ko dito og 4 ka oras, niabot dito og 6 ka oras kay gipahurot man jud to ang vitamins nya. Nalipay ko ingo arang-arang kay gipangtirahan ko og tambal basig mawala na jud ni. Naunsa man nga pag uli na mo dire gikuha ming pastor anang pagkagabi diha pa lang guro to sa kalatagan dapit anang simanganan. Sakit naman gid kay kong tiyan nya wala jud ko nagsulting pastor nga mo hunong tower unsa kay ko asa man pug mo CR ane ana ba ko nga padayon lang jud ta ani ko nga sige pa ko nga maabot raman jud ko nga agwantahon lang sa mo to pag abot dire wala mo ko nga la daghan naman jung tambal na wala joy murag wala pamina ko murag ano man ni nga wala gyoy kuan kanang alibyo ba ko nga bag-o pa man kong gasugod sa tambal niya tungod siguro sa kadaghan sa kong bakterya ba di gyud to dali og patay sa antibiotic mo to nga hantod na lamang naabot ang Miyerkules wala jud sakit lang gihapon kaayo Wibis ni samot pagka Wibis o gabi ako yung gidang ako yung gipahinuklugan og maayo no nga Lord ikaw man gitag iyas akong kinabuhi ako giniisalig nimo ang tanan na jud ko ato kay nga naman wala man jud imposible ko moduol ta niya nimo to nga engko nga kibalo jud ko Lord nga pagsulay ra gid ni akong pag before ko natulog di man jud ko kay katarong agtulog kasi kung mata-mata lagi ba sakit jud kayo na mohilab na akong tiyan di na pa jud ko ganang mukaon engko nga mo to pagka before ko natulog na ingon jud ko nga nagi rason siguro or naadyo ni katuyuan nga nung naanin ako. Ingko nga, og pagsulay ra ni, kay balo jud ko Lord nga, di jud ko nung pasagdan kay, kay balo mo unsa. Sulod, saan ang pila ka adlaw nga gipamatiis na ako, gikan sa Domingo hangtod na tong pagka-Wibis o gabi Pag mata na ko ng pagka-Bernes nagbuntag, nagdamgo ko anang pagkagabi Ingko nga, unsa man to? Murag gihagsa ko sa usa ka taytayan bitaw nga gamay kaayo. Na puros kakahuyan ang babaw, na puros tunok ang akong alagyan, murag kana bitaw kagingking. Puros gid kagingking nya ko nga ako ra gid usa. Na padulong na tumusalop ang adlaw ko no. Lingi ko sa isig kaliyo. Kung wala man jud ko'y masampitan asa ko agi ani. Kung asa man ko agi puros jud tunokon. Nataas kay siyang bridge nga gamay kaayo. Ko nga nadugay ko nga makaagira jud ko ani. Ano man to nga sa usa ka pamilok lang sa kong damgo. Naabot naman kustomoy nakalabang man ko to nakaana ko giunsam to nako pagagi. Mo to buntag na nanahuna-unaan jud akong kuan bang ko nga. Kay balo ko nga kani pagsulay ra jud ni ba. Kani malatangan ay kanang makalabang ra jud ko ani. Mo to nga sugod atong Bernes og buntag. Mura bitaw kanang usara jud akong gikuptan di kay mura usara jud akong gikuptan nga kanang mura bitaw og nagsilbing nga pundasyon bitaw sa akong kaugalingon sa akong kinabuhi ato kana bitaw nga bersikulo nga nasa Santiago 1:2 kanang bulahan ang tanang tawo nga makasinati sa tanang mata nga pagsulay kay diha man gud taliwalas mga pagsulay ana makita sa Ginoo nga nagmalutayon bagid ta. Imo to nga og kanang diha ko nasikog sige jud ko
bit-bit ana nga bersikulo ha, ko nga uban sa tulo mao ang pagtuo o paglaom mo gugma. Kaya sa pagtuo man God sa kung nabat sa pagpamati man na itong makita. Sa pagbasag Biblia o pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo sa mga aning pagsimba madomingo. Nga ikaduha mo ang paglaom nga ako naglaom jud ko nga kato malabngan ra gito nako. Nga uban ang ikatulo mo ang gugma kay sa gugma man God kung wala tay relasyon sa Ginoo kawang lang gid ang tanan. Mo to nga nakana jud ko kay ko nga kani Lord kaya ra gid nako uban sa mong tabang. Og salamat sa Ginoo nga iya jud kong giayo uban sa ing tabang. Og salamat. May natong palakpakan ang Ginoo sa kinabuhi ni Day Eden. So nindot kaayo mga igsuon ko sa Ginoo kung naata sa Ginoo mga igsuon kay sa dihang mga pulong nga atong nabasahan motoy atong matipigan ang iyang mga saad nga bulahan ang tao nga makasinati og tanang matang sa mga pagsulay kay diha sa mga pagsulay mga igsuon ko sa Ginoo diha na to mailhan nga epektibo ang atong pagsunod diha sa Ginoo mga igsuon no kay naamay mga pagsulay so diha sa mga pagsulay so dili ta ingon nga maluya ta mas madasigon pag itang moduol kaniha kay nganuman naa ang Ginoo nga nag-uban nya katong ingdamgo ni Day Eden kanang hatag og paglaom nga ayuhon gid siya sa Ginoo kay nganuman pag sunod niya brag usa ka pamilok tuan naman siya sa unahan so gipakita sa Ginoo nga makalabang siya siyang sakit. Amen. Makita mga igsuon sa Ginoo sa gipadaygan siya sa Ginoo nga ayuhon siya sa Ginoo niya makalabang siya sa mga balatian niya giyahang naagian. So matag-usa na amo jud tay mga kanang gipakigbisugan sa panahon nga moabot na kupot ra kita sa Ginoo kay pag si Lord atong kuptan dili gyud mo buhi ang atong Dios. Amen. So dalaygon ang Dios sa paghatag og kumpletong kaayuhan ni Day Eden. So wala gid niya pakyasa kay nganuman ang Dios may mapasidunggan, ang Dios ang mapataas dining sayo sa kabuntagon. Kung hatag tagkadaogan sa Ginoo, malipay ang atong Ginoo. Amen. So sunod mao ang paghatag og awit sa Dinoyos family nilang Day Familia uban sa iyang duha ka anak. So atong ihatag kanila ang panahon og atong palakpakan ang Ginoo sa ilang mga kinabuhi mga igsoon. Hey, hello. Hey. Minus one inyo lagay. Okay lang. Kuan ang gugma mo. Ang Cross sa Calvario ang primero. Cross sa Calvario. Sa cross sa Calvario. Dito. Sa Kalbaryo ang hagdumanan sa dako nga gugma mo kamata O ana gabi ana. O tapad pa ba? Ana. Say, title na? Sa Cross sa Calvario. Ang gugma mo. ang gugma mo
Nagkumitaw, magtanaw sa ka. Oh, dara. Maulaw ko. Nara ko rin. Ako nga gugma mo gipasan mong tanan akong salang kapagyasan nagmadaungon ka kay gibayran mo ako gawas no na kamatayon way gahom amayan kan simbahon pagkataon sa gugma mo Jesus pagkataon sa gugma mo Jesus tingog ako nga masud kanimo puyi ang kasing-kasing ko
Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, puy ang kasing-kasing pagkatahong sa gugma mo Jesus, pagkatahong sa gugma mo Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, puy ang kasing-kasing pagkatahong sa gugma mo Jesus, pagkatahong sa gugma mo Jesus, tingo ako nga masuot kanimo, puy ang kasing-kasing. Amen. So, may gahom gyud ang pangalan na Jesus. Amen ba? Amen. Diya sa cross sa Kalbaryo, gidala niya ang tanan. Amen. So, iyang gidalan dito sa cross, diya na to mahinumduman kung makita tag cross nga, diha di ay gidala tanan ni Jesus ang tanan na tong mga kalapasan, ang tanan na tong mga kinabuhi nga wala pa mahimuot Dios Ginoo. So dalaygon gid kaayo ang buhi nga Dios sa mga Dinoyos family nga ilag yun gihalad ang kanang wala jud nila pa sipyata ang paghatag og special number. So atong makita nga mga bag-o pa jud ta kaedire pero wala gid nila gikaulaw nga mohatag og kanang halad awit para sa atong buhi nga Dios. Amen. So ato na ta sa laing bahin nga mao ang paghatag og kanang pulong sa Ginoo nga pagadagdon siyang alagad na si Pastor Gideon ug atong palakpakan ang Ginoo siyang kinabuhi. May buntag sa tanan. May buntag. Dalaygon ang Dios. Ina imong tapat, may buntag. Salamat ta sa atong buhi nga Dios. Okay, kato nga naa sa gawas, pwede rang musod o napamay lingkuranan. Kanang naas gawas. Salamat ta sa Ginoo nga niata karon nagkahiusa aron sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Ug labaw sa tanan pagpamati sa mga mensahe nga maoy gikinahanglan natong masabtan. I hope nga sa ato ang pag-uban karon do na tay masabtan nga pulong. O kining pulong dili pulong sa tao kun dili pulong sa Dios. Ina imong tapad siguruha nga sa imong paglingkod do na gyud kay masabtan. Amen. Aron do na tay hinigiban sa pagpuyo sa kalibutan. Hinumduman na to ha. Kung gusto ka nga panalipdan sa Dios ug dunay hinigiban ang atong pagpuyo sa kalibutan, kinahanglan masabtan nato ang pulong sa Dios. Kay kung dili nato masabtan ang pulong sa Dios, walay manalipod nato. Amen. Walay manalipod kung dili nato masabtan ang pulong sa Dios. Muna nga usa sa pinakaimportante sa pagsimba mga kaigsunan ang pagpamati sa pulong sa Dios. Ang uban murag di pa kay anda mamate. Muna nga inigsimba matud pas ubang mga MC kanang presider bitaw moingon dayon before nila pasudlon ang pastor moingon dayon nga mga igsuon oras na sa pagpamati sa pulong sa Dios. Oras na nga atong ihiklin. Unsa man ang ihiklin? Ipadaplin. Dili ipadaplin. Ihiklin. Laglom no? Kanang ihiklin ipadaplin. Bot ipasabot biyaan una ato usang ihiklin ang mga langyaw nga panghuna-huna. Unsa man ang mga langyaw, mga tawhanon, kanang mga huna-huna, mga kaigsuonan nga moingon ta nga ayay. Init na rabawa gyud ko kabulad. Unya naminaw ka diri, unya mo nahuna to as init. So wa kay masabtan. Kinahanglan kung maminaw ta sa pulong sa Dios, atong nahatag ang atong igdudungog, ang atong dalunggan. Ready na ba ang tanan sa paghatag sa pulong sa Dios o sa paghatag sa atong igdudungog? Ready na ba ang tanan? Ang tanang ready, mayong praise the Lord. Praise the Lord. Ang dili tanang ready, mayong amen. Dili na ready. Anak lang siya. So na ini amin no. Pero lipat lang. Muna nga sure gyud ta nga maminaw pre atong usa ka wali mga kaigsunan.
Moingon ang usa ka pastor, kinsa ang gusto nga moadtog langit, mo praise the Lord. Praise the Lord. Unya kay ganga kuan lingar man dai kay ang pagka praise the Lord ba, murag sabay ras panahon. Moingon nga kinsang anak ni kinsay anak ni Satanas, mayo amen. Amen. Ya, amen po. Kay ngano man naamang ko yung mga panahon nga ni sunod-sunod data ba pero wala pa di ay pero kato okay nilipat ra ka ato. Nalipat ra ka. Sige, kuha tag Bible, na may Bible. Ang Biblia mga kaigsunan, do na pag-Biblia dito sa suod sa recording studio. O niya kining atong panimbahon karon mga kaigsunan, nadungog ni sa atong mga kaigsunan nga nagsunod sa Shine FM. Kinsa may nagsunod sa Shine FM 101.3 sa FM radio, kinsa pa ay nagsunod diri? Kisay nagpatingog og FM radio. Si Brother Moses, no? Number 1 kay Brother Moses. Moabot ang panahon nga iblista ni Lord ang mga listener sa FM radio. Pero di pa nako na karon buhaton kanang magbutang sa tag karatula. Aniya atong ipahibalo siguro krusada or duol na sa krusada. Ang ato karong panimbahon mga kaigsunan, dili lang kay kita mo'y naminaw sa pulong sa Dios. Kundili naminaw usab ang ato mga kaigsunan nga nagsunod sa Shine FM 101.3 og sa tanan nga nagsunod sa live Facebook, ang pulong mo kinabuhi ko. Adunay 40 ka mga kaigsunan nga nagsunod. So kanang 40 naghanag yun na siya tungod kay naapag yun na sila pamilya o niya ang uban sad gikunik po nilag Bluetooth, gikunik po nilag trompa ang panimbahon. Muna nga si Brother Moses ning nagdala taon to siya trompa kay nangandoy pud siya nga atong patrumpahan atong mga kaigsunan diha para makadungog. Pero wala pa man tay amplifier, kinahanglan na siya amplifier para dili masunog ang atong mixer. Kay mixer pa man. So ang ato ro nga hisgutan mga kaigsunan nga mga pulong sa Dios, naghisgot ni sa atong pagkatinon-an. Amen. Pagkatinon-an. Ang tanan mayong pagkatinon-an. Ang tinun-an nga walay nakatunan, wa gyud nay pulos. Hello. Kanang mag-eskwela ka, ang bata nga imong pa-eskwelahon, gikan sa grade 1 hangtod grade 6 hangtod sa high school, mo graduate sa high school nga di ka balong mobasa, ang balon pertig yung usika. Tama ba? Siya rog ni abot og high school, di gyapon ka balong mobasa o niya pa kwintahon og plus 1 plus 1 di gyud ka answer pertig yung usika dagay no ay kamo kuno na una murag dili gyud pod dagay pwede nga dunay estudyante nga gikan sa grade 1 hangtod ni graduate sa grade 6 hangtod na grade 11 grade 7 hangtod grade 12 ni graduate sa high school unya mabanggaan sa litra di gyapon sa kaila. Grabiha dagay usika sakripisyo sa ginikanan. Buntag sayo pailis nya napagyud manglaba pagyud nya plansahon pagyud nya tiktak pagyud ang sapatos. Himan-himan di day ka balong mabasa. Makasud ka nagtrabaho. Nga inig fill up ganig biodata ang narabay mga kuan dito kanang fill upanan. Unya pag fill up dito gender. Sige pang interview sa tong gender gani. Nya nigsulat di pagyud ka balong mo sulat unya graduate high school murag di gyud dagway maayo no. Di gyud makasud og kuan trabaho. Usa may buot na akong ipasabot mao ni. Ikaw ug ako gitawag tas Ginoo dili aron himuong membro og karatula or himuong membro sa simbahan. Gitawag ta sa Dios, pinaagi kang Kristo, gipakamatian ta ni Jesus Christ. Si Jesus nagsakripisyo og nalangsang ang iyahang kamot, ang iyang tiil dito sa cross, nagantos siya aron ikaw ug ako mahimong tinun-an ni Jesus. Unsa may tinun-an sa in English? Sa man tinun-an? Sa lain nga mga pinulungan, unsa man ang tinun-an? Mga estudyante. Pero kung imong lantaw na sa
English, disciple. Mga disipulo. Kita ang mga tinunan, mga followers. Pero mauna ang sa mabaw nga pagkasulti kana bitawng sayon nga sabton, mga estudyante ta kumbaga. Mga tinudluan ta ba? Amen ba? Inay mo tapat tinudluan dai ka brad. Og walay laing gitudlo dinhi mga pagtulon ni Jesus. Muna nga dili ta pwede nga moingon nga mga tinun-an ta ni Gideon. Ayaw gyud mo pag-ingon mga kaigsuonan og ayaw ninyo dawata nga dunay mga tao moingon nga mga tinun-an mong Gideon. Kay nganuman wala ko'y pagtulunan nga ako nga akong gitudlo kaninyo. Unya, unsa may mga ilanan nga ikaw ug ako mga tinun-an ni Jesus. Atong basahon ang Juan 8 versikulo 31. Juan 8 versikulo 31. Kinirang usa ka bersikulo atong pagahisgutan. Unya pwede na tong ditsohon ang 32. Kining duha ka bersikulo. Dahil mag-ampo dahil ta ato ni siyang pisa-pisahon. Naana ba ang tanan? Juan kapitulo 8 bersikulo 32 at 31 32. Ingon dinhi, busa miingon si Jesus sa mga nanoo kaniya. Kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag ninyo kagawasan. Nagampo ta ato ipiyong atong mata. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa kadasig nga imong gibutang sa among kasing-kasing. Din walay nakaulang nakababag sa amo ang pagduol kanimo aron sa pagpamati na usab sa imong mga mensahe. Din ang imong mga pulong karon nga maoy mo mugiya sa among kinabuhi ug sa among naunang kasing-kasing. Puna kami sa mga langitnong mga mensahe, mga maayong butang, mga mensahe Ginoo nga maoy makahatag kanamog kaugmaon, makahatag namog pagtuo, paglaom og gugma diha kanimo. I-bless Ginoo matag usa nga niya karon bisan pas mga listener sa Shiny FM 101.3 ug sa tanang mga sumusunod ug mga followers sa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw Dios mag-bless ka namong tanan. I declare blessing in Jesus name. Amen. Amen. So dinhi giklaro mga kaigsonan nga ikaw ug ako mga tinunan, mga disipulo, mga disciple ta. Sa lain nga mga pinulungan, mga tinudluan ta ni Jesus. Kita ang mga estudyante ni Hesukristo. Buti pasabot nga kita angay magkat-on sa mga pagtulunan ni Jesus. Kay sama sa usa ka estudyante mga kaigsuonan, aron mahimo siyang sangkap, aron mahimo siyang andam sa pag-atubang sa tanang kahimtang sa pagpuyos kalibutan, kinahanglan doon na say makatunan sa iyang pagtuon. Amen. Ang usa ka estudyante nga kugihan nga motuon, kugihan nga magkat-on, dako kayo nagkaugmaon. Tama ba? Tama? Ang dili man lagi uyon ang uban. Moingon gyud ko mga kaigsuonan nga bintaha gyud tong magtuon. Bahala og sigig kasero, at least nagtuon. Kay doon ako'y classmate sa una nga sayo pa lang magyampungad na dito daplin sa sapa kay sigig tuon. Nya doon na pag ito istorya sa una nga ang tiil ihulom og tubig, magsigig memorize, di gyud kuno mawagtang. Sa sige sag tuon, sige po sa kasero. O niya, kabalo ba mo unsa? Sige po siya og kanang grabe man gud ang magtutudlo sa una kay dili pareha karon. Sa una kung magsige ka kasero niya butangan gani ka og kanang ingnon gani ka nga kani og di gani ka answer ani. Karong alas 9 adto ka sa flagpole. Barog. Ay daghanang na marog oy. Daghanan ni barog. Ang uban wala na lang mo answer. Ditso na nagbarog. Nya natoy upat ka babae o niya wa gyud nangundang gyud sila pero kanang usa ka lalaki nga bisag sigig kasero pero sigir gyud sag tuon. Sigir pug kasero. Kabalo mo unsa? Pag college niya bright na kayo siya. O niya kabalo mo unsa? Assistant na sas mayor. Sekretary siya sa mayor. Karon nakapangasawa pag yung maestra o niya teacher 3 pag yun ang iyang asawa.
nakatukod og balay. So dako kayog kagmaon ang taong kusog mo tuon. Sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, yes, dunay mga panahon na mapakyas ta sa atong pag-alagad. Dunay mga panahon nga maluya ta. Pero bisan sa atong kaluyahon, bisan kung naamay kaluya mga kaigsuonan sa atong pag-alagad sa Dios, apan manlimbasog ta sa pagkaton. Manglimbasog ta sa pagkaton sa mga mensahe sa Dios. Ang pamaagi aron doon na tayo makatunan sa mga pulong sa Dios, mao ang paghatag og panahon sa Dios. Amen? Mao ang paghatag og panahon sa pagpamati o pagpamalandong sa pulong sa Dios. Kung musimba ganita, sigurohon gyud nato nga ang pulong sa Dios mo'y atong madunggan. Dili kay musimba ta mga kaigsuonan nga ang atong masabtan mga chismis lang, mga sugid-sugid lang ba? Ang mahitabo mga kaigsuonan kung musimba ta, unya wa tay nasabdan, wa tay nadunggan nga mga pulong sa Dios, way na usab nga kinabuhi. Walay mabag-o, walay mahitabong kausaban. Mao na nga kung ako ang gitun-an mga kaigsuonan, kung ako'y pasuldihon, musimbag yun ko sa Dios, ngadto sa simbahan, nga gitudluan ko pagkinabuhis bala ang kasulatan. Ngano man, kay giingon ni Ginoong Hesus, si Hesus unsay giingon? Si Hesus miingon sa tanang nanoo kaniya. Ikaw og ako, parihong nanoo ni Jesus. Tama ba? Nagsimba ta karon sa Dios kay mingtuo ta ni Jesus. Si Jesus miingon sa mga taong nanuo kaniya. Niining panahon na mga kaigsuonan siguro daghan kay mga tao nga nag-alirong ni Jesus. Kay si Jesus ni atong panahon na naghimog mga milagro, unya kung imong lantawon ang istorya sa Biblia, libuan ka mga tao ang nagsunod-sunod ni Jesus. Ang problema, dili aron mamati, kundi aron makakita ras milagro. Kuryoso sila. Kung sa atong panahon karon, chismoso day mga tao sa una. Ingon day mga tao, sa diha nga si Jesus, nalayo ba? Nilikay si Jesus, unya sa diha nga, nakitaan si Jesus sa mga tao, ingon ang mga tao, Jesus, ganina raming naghulat nimo, ganina raming nangita nimo. Ingon si Jesus, nangita mo nako dili tungod kay nakasabot mo, nangita mo tungod kay namilagruhan mo. Kay ngano man, imagine na 5,000 gipakaon ni Jesus sa pipilalang kaisda o pipilalang katinapay. Pila ganito kaisda? 5 o 2 katinapay? Wala ba na mabaliktad? Bahalang nabaliktad na basta kay mauna siya. Ya, 5,000 mga lalaki, walay labot babae, walay labot mga bata, pero nabinlan pa gyud sila og 12 kabukag. Grabe no? Grabe ang milagro mo to. Hinungdan nganong magsunod-sunod ang mga tao. Pero sa diha nga nangita na ang mga tao, unsay giingon? Jesus, wala mo mangita nako tungod kay nakasabot mo. Nangita mo tungod kay namilagruhan mo. Or sa laing bahay nagkakaon mo. Now, dili gusto ang Dios nga maunay atong masabtan sa panahon nga mosimba taniya. Ang gusto sa Dios, sa atong pagsimba kaniya, kinahanglan doon na tayo masabtan. Kuhita ko na imong tapad, dapat na akay masabtan. Dili kay muuli ta unya mga kaigsuonan unya pangutan-on ta sa may wali ma ambot ato kay mura mag nalimot ko unya og nalimot ta unsaon man nato pagkat-on tan-awa ra god unsay giingon ni Jesus. Si Jesus miingon Juan kapitulo 8:31 busa miingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayod nga kamo akong mga tinunan. Dinhigi klaro nga dunay duha ka klaseng tinunan. Adunay fake nga disciple, adunay true disciple. Amen. Ang tinuod nga disciple, ang tinunan ni Jesus, do na gyoy nakatunan. Amen ba? Og nagkinabuhi sa mga pagtulunan ni Jesus. First, atong hisgutan kining pagtulunan ni Jesus bahin sa pagampo. Mateo 6. Dito sa Mateo 6. Mateo 6 mga kaigsunan.
bersikulo, daghan man kaining pagtulunan. Mateos kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7. Lamang mukuha ratag usa ka pagtulunan nga gibili ni Jesus sa libro sa Mateo. Kay napulo man na kapagtulunan. Gusto sa Ginoo kanang napulo ato nang makatunan. Unya wa pamantay bisag usa atong sugdan sa usa. Tama ba? Kay kung mangutana ko ninyo unsa may mga pagtulunan ni Jesus, manganganga wa pa man, di ba? Tama ba? Oh. Pero dili pod maayo mga kaigsuonan nga moatubang tas Ginoo, nya ingnon tas Ginoo sa may pagtulunan nga imong nakatunan. Ambot lang ato Ginoo kay sige ra man kog pirok-pirok pud ato. Sige ra wag pirok-pirok. Malihog kuno kog bangil anang kuan dong dibed. Anak kana. Salamat. Sige. Mateo kapitulo 6 bersikulo sugod ta og 5. Pagtulunan mahitungod sa pagampo. Unya, dapat yung mga wali ra ba? Ang Kristohanon kunong way ampo-ampo, wa gyud kunoy mahimo. Tama ba? Wala oy. Ngano man, hinumdumi ang atong pakigubat dili sa kusog, dili sa abilidad, dili sa dugo, sa unod, kanang dili inisog ba? Kabalo ba ta? Si Pablo diha sa sulat niya sa Epeso kapitulo 6, bersikulo 12, wala ta karon makig-away batok sa dugo ug sa unod. Nakig-away ta diha sa espirituhanong gahom. Espirituhanong gahom buti pasabot, dili nato makita. Pag-abot sa Epeso kapitulo 6, 18, ang atong pakig-away pinaagi sa mga pag-ampo. Kung naatay pag-ampo mga kaigsunan, ingon kitang mga Kristohanon, una sa tanan, doon na tayo proteksyon. Tama ba? Doon na tayo proteksyon. Ang panalangin sa Dios nga iyang gibubo sa mga tao, nga giandam alang ka nato, proteksyon na kung doon na tayo mga pag-ampo. Pero kung wa tayo mga pag-ampo, ang panalangin mga kaigsunan, nga alang unta ka nato, dili mo abot nato kay wa may proteksyon. Kawaton man na ni Satanas. Imagine ha, ang Juan kapitulo 10 bersikulo 10, si Satanas matod pa ni Jesus, muanhi si Satanas aron pagkawat, pagguba, paglaglag, pagpatay o pagkawat. Kinsa unsa may kawaton ni Satanas? Mga panalangin nga giandam sa Dios alang nimo, pag-release sa Dios sa panalangin, unya karon kay wa man tay ampo-ampo, wala tay proteksyon. Mo nang naay mga istorya, pira na naging bato pa. Nakadungog mana? Kwarta naman ta to. Di ba? Igor man kong gipagunit. Hana man dayon. Kabantay mo, kugi na sad. Unya trabaho na sad, singot na sad. Unya pamaol na pod. Unya kana rabang tao nga grabe na kahago, grabe ka kapoy, mubo na kay buot. Kisay nakarelate diha. Sige pangita, sig pangita. Wa na. Mubo na kay nagbuot. Tinuod biya na. Muna way kalinaw ang pagpuyo. Muna nga kon ang usa ka Kristohanon, way ampo, way gahom. Hello. Munang gitudluan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga mao kita. Og ang iyang pagtudlo pinaagi sa pagbilin sa mga mensahe nga nasa Biblia. Bless lang yun kayo ta, na imong tapad, bless lang yun kayo ta. Ngano man, nakadungog ta sa pulong sa Dios. Kay ang tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, dunay kinabuhi. Munang ang pulong sa Dios, maingon si Jesus sa Mateo 4:4, dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Ug ang tanang pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios, nagagula gikan sa baba sa Dios, gisulat diha sa Biblia nga mao na ron imong gigunitan. Amen. Okay, basahon nato. Kisay ready mo yung amen. Amen. Katong katulugon yung hallelujah. Wala na. Wala na. Sige, 5. Mateo 6:5. Ug kun magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaroingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinagoga
og diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imuhang kwarto unya sirhe ang pultahan og pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Wow. No? Unya ingon pag yun diri city atong humanon. Sa inyong pagampo ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan. Usa man ang walay kahulugan? Walay meaning. Walay kahulugan. Sama sa gibuhat sa dili magtotoo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang mga pagampo. Ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan na hibalo ng daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Wow. So diha gipakita ang dili magtotoo, magampo-ampo po di no. Ya, grabe pud tag-asa silang mo ampo. Tanawa ra gud. Sa inyong pagampo ayaw paggamit sa daghang mga pulong, walay kahulugan. Unya ingon diri, asa ginito? Ang kahulugan sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pagampo. Palihog ko sa bata. Taas kayo ug mga pagampo. Nagi mga pagampo mga kaigsuon nga perting tag-asa. Niya sigbalik-balik. Ikaw kuno pangayuan, unya balik-balikan. Ang imong anak, mayo, ma, kwarta. Pag humagpamahaw, ma, kwarta, ma. Wa pagani ka panghugas, matagay ko kwarta. Pag paniod to, kwarta. Di ka nagaway kapul, ano? Sige, balik-balik. Lord, panalangin ni may Lord, panalangin ni. Kaya maurang mag yun na. Di ba no? Mana nga, dili gusto ang Dios sa mga kaigsunan nga tag-as ang mga pagampo pero walay kahulugan, walay meaning ba? Amen? Dapat dunay kahulugan, dunay gipasabot mga igsuon ko sa Ginoo. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga dunay gitudlo si Jesus sa tanang mga magtotoo. Ikaw na, ako ni, gitudloan ta. Nganuman, kaysa ako nang gikaingon kanina, ang gipakita sa Biblia, kung kitang mga magtotoo, kitang mga tinunan, wa gani tay ampo-ampo, wa gyud tay mahimo. Amen? Now, si Jesus, doon na say gipakanaog o gibilin nga mga pamaagi. Okay? Ato sang hisgutan ning pamaagi sa mga pagampo. Ingon siya diha sa 8, ayaw sunda ang gihimo nila kay ang inyong amahan na hibalo na daan sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa versikulo 9 ni sulod dayon ang mga pagtulon-an ni Jesus may tungod sa pagampo. This is kanang teaching of Jesus Christ para sa mga tinunan natong mga nagtuo kaniya. Versikulo 9, busa ing nahinuon ninyo niini pagampo. Busa ing nahinuon niini pagampo. Amahan namo nga anaa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Unsa man ang pulong balaanon? Unsa man ang pulong balaanon? Amahan namo sa langit, balaanon ang imong ngalan. Kabalo ba ka mga kaigsunan nga ikaw ug ako anak sa Ginoo? Amen. Anak tas amahan. Now, ang pinakakiane, kabalo ba mo? Ang pinakaki kanang makasiguro ta nga ato siyang amahan. Paminaw sa mo nako, tanaw sa mo nako ane, kadyot lang. Kay gusto sa Ginoo nga inyong nahimasabtan. Ingon si Jesus, timan ni ha, kining amahan namo nga nakasalangit nga gitudlo ni Jesus. Gitudlo ni Jesus dili sa mga makasala, kundi sa iyang mga tinunan.
Kining amahan namo ang mugamit lamang niini ang mga tinun-an ni Jesus. Hello. Amen. Wow, nindutan no? Gawali si Jesus, wala siya magwali sa pangkalhatan kanang naay unbeliever or believer. Gawali siya ani sa mga nanuo niya. Amen ba? Amen. Now, kinsa man ang gitagaan sa Dios og katungod, kinsa mang tawhana. Okay, mangutana ta. Kinsa mang tawhana nga gitagaan ni Hesus og gihatagan sa Dios og katungod nga mahimong anak sa Dios. Tanan bang mga tao gitagaan og katungod sa Dios nga makasampit tas amahan? Hello. Tanan bang mga tao paminahon sa Dios sa dihang mosampit siyang amahan? Dili. Kinsa may paminahon sa amahan sa dihang naay mosampit kaniya? Basaha ang Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Ang Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Kay tanang mga makasasala, pwede na silang mosampit amahan. Ang pangutana ana, mga kaigsunan, dawaton pa sa Dios. Okay. Kinsa man ang gitagaag katungod sa Dios nga mahimong anak aron na asay amahan sa langit, aron makaampo siya. Mo nay pinakakiana kay ang gitudlo ni Jesus mingon sa amahan namo, makasampit mo amahan. Okay, bersikulo 12. Apan kadtong midawat og misalig kaniya gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Apan kadtong midawat kaniya og misalig kaniya. Pangutana, ning dawat na bata ni Jesus? Amen. Nakadawat na bata ni Jesus? Murag hinay lagi no, murag amin. Murag klaro-klaro na lang nato, murag nakadawat, murag wa pa. Now, mo na gitawag assurance, natay kasiguruhan nga dunay gitay amahan. Apan ang katong midawat og misalig kaniya, gitagaan niya katungod nga mahimong mga anak sa Dios. So duha ka pulong nga giginahanglan nga ato ang masabdan. Nakadawat na bagyod bakahata ni Jesus. Hello. Kung moingon tang nakadawat ni Jesus, mga kaigsuonan kus Ginoo, unya ang naghari ang ato ra gyapon kasing-kasing, wala gyapon tay Jesus. Ang naghari sa tong kasing-kasing mga tawhanon ra gyapon kinaiya. Wala gyapon tayo ni Jesus. Mao na nga si Jesus miingon, apan labaw sa tanan parian ninyo ang Dios. Dili atong kaugalingon. Mao bitaw nang naaga ni mga pagsulay kay kitang, di ba last Sunday ang pagtuo na gyud mga pagsulay, tama? No? Unya sa dihang na mga pagsulay, naanaga ni mga pagsulay, imagine ha, ang kasagaran nga gamiton aron sulayon ka, imurang pamilya. Tama? Imong isig ka magtotoo. Kay kun ang mga dili magtotoo may musulay nimo, imuingon ra man kang masabtan lang nato na kay wa pa mas Ginoo. Sayon ra kaayo, ragaan ra kayo ba? Pero kun ang imo na ganing pamilya o kaha ang imong isig ka magtotoo moy gamiton aron sulayon ka bugat kay na. Unsa may buhaton nimo sa dihang sulayon ka? Sumalas ato ang nakatunan. So muna nga sa panahon mga kaigsuonan nga sulayon ta, ingna dayon nga, ayaw po din nga, di pa koron Christian, buto na ka. Nakasabot mo dahil tagagawas? Kay Christian man, may singkahan gani ka, awayon gani ka, kay anak nabi ako, anak doon. Dahil sa may buhaton, sulod sa imong kwarto, pag-ampos Ginoo. Amen? Sa muna nga, usas sa mga ilhanan mga kaigsuonan nga nidawatan ni Jesus sa panahon nga dunay mga pagsulay mo ana dayon ta, mo amin dayon ta nga Christian nako. Amen? Amen. Christian nako, doon na ko'y Kristo, di na ko mutukol. Asa man ang mutukol? Ha?
Dumot, musokol. Oh, kay mo to. Daghan gud ang pinulungan no tukol. Dili na musokol, kanang musabay ba? Di na musabay. Muna nga mahitabuan na kung naay init na agyunay bugnaw. Dunay kayo, dunay tubig. Nindot kay no. Des pamilya, inana. So dalaygon ang Dios. Now diha gipakita mga kaigsunan aron naatay katungod nga makasampit ag amahan. Una sa tanan naatay Jesus. Gidawat nato si Jesus. Di man na pwede nga mudawat ni Jesus kita ra gyapon hari. Tama ba? Apan kadtong midawat ni Jesus og misalig kaniya. Asa man ta misalig? Sa iyang mga saad. O sa saad ni Jesus, nak di ti kabiyaan. Di ti kapasagdan. Di tamo biyaan nga daw ilong mga tuwapos. Sa panahon nga mo sampit ta, naadayon siya. Amen? Amen. Nganong ang katungod sa pagsampit sa amahan mga kaigsunan, gihatag ramang sa Dios sa tanang misalig, sa tanang mituo, sa tanang midawat. Ngano man, tungod kay kung imong lantawon ang Biblia, ang mga pag-ampo o pagsampit sa mga taong walay pagsalig sa Ginoo, dili paminawon sa Ginoo. Naa sa Juan kapitulo 9:31. Tanan bang mga tao nga magsampit og amahan tubagon sa Dios? Juan kapitulo 1. Juan kapitulo 9 bersikulo 31. 31. Nasayod kita nga ang Dios dili maminaw sa mga makasasala. Apan paminaw niya kadtong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang mga sa iyang gisugo kanila. So dili tanang nagsampit amahan tubagon sa Dios. Dini gipakita mga kaigsunan tan-awa ra gud ang teaching ni Jesus dito sa Mateo 6. Di ba ingon siya nga kung mag-ampo kamo ayaw ninyo sunda ug ayaw ninyo suwira katong mga pag-ampo sa mga dili magtotoo. But ipasabot sa mga pag-ampo sa mga dili mga taong makasasala, but ipasabot dili lang di ay kita mo nag-ampo. Hello. Pati kanang mga makasasala nag-ampo di ay. Ay nakadungog gyud ko. Samtang ako ang mama nanindaman unya sa dihang maninda sa may naninda man to sila og kanang puto dayong kanang balanghoy nga gibudbud ba. Unya kasagaran na maninda akong mama, unya inununan, grabe, inununan, pangitaon nas mga tao kung magnanay ununan si mama. Unya, adto day nastabo, kami tigpasan, kami tiglukdo. Adto day tabo, unya, na ganito'y panahon nga pista mga kaigsunan, unya ang among lamisa mo'y gihulman, unya na ay nagdinunggabay, perting guba ang sa among lamisa. Na, perting, ay nakakita gyud ko kanang aktual nga dinunggabay diri nga kuan. Unya karon ang nahitabo mga kaigsunan pag uli namo kay magabhinaan mapon mi kay naambay apoy mi unya rabayran. Unya ano kunong gabi maghulat tas mama na pitintulugan na. Unya kay among mga silingan mamaili pa man. Mamaili. Karon inigpanguli mga kaigsunan na may mga hubog. Uy, grabe na silang muampo po. Na. Uy, yawa, in Jesus name. Yawa po kuno in Jesus name. Muampo rin sila. Kadungog mo nga ang mga makasala magampo sa. Musampit pog Jesus. Musampit pog Dios. O, kanang mga kalabinag na alang-alang o niya mahubog. Muingon pa nga, simbak ko. May pagkapin pang tuktok, simbak ko. Muna nga, diha sa sulat ni Jesus, sulat ni Timoteo, si Jesus mismo nakakita ang mga makasala mag-ampo-ampo po di ay. Pero dili dunggon. Sa Juan 9:31, ang usa ka tawo nga giayo ni Jesus, mingon siya nga, kamo og ako nasayod nga ang pag-ampo sa taong dautan dili gayud paminahon. Amen?
usa sa mga gipakita aron makaampo ta sa Dios nga paminawon gyud sa Dios, di ta mosugot nga magbuhat og dautan. Amen. Hindi mo tapad, ayaw gyud pagbuhat og dautan. Aron may kapuslanan atong mga pag-ampo sa ingon proteksyonan sa Dios ang atong panalangin. Unya Isaias 59 kana pinakaklaro gyud na. Isaias 59 versikulo 1, versikulo 2. Basaha. Before ta mo padayon atong Mateo. Isaias 59, 1, 2. Okay, basa. Adera, microphone. Sorry. Sige. Ang kamot sa Ginoo dili mubo nga dili siya makaluwas og dili usab bungol ang iyang dalunggan nga dili siya makadungog. Ang inyo hinuong kalapasan maoy nag-ulang kaninyo og sa inyong Dios. Ang inyong sala maoy hinungdan sa iyang pagpahilayo kaninyo aron dili siya makadungog kaninyo. Unsa man ang kalapasan? Kisa may giingnan ana, kana bitaw ang inyong mga kalapasan, ang giingnan ni propeta Isaias ana katong mga tao nga nasayod na unsay sala. Hello, apan sige gyapong gihimo, sige gyapong gilapas ba? Wala man siya makigsulti si Isaias, wala siya makigsulti sa mga unbeliever o sa mga taong walay Dios. Nakigsulti si Isaias sa mga taong dunay Dios. Sa mga tao nga naay giilang Ginoo sama nimo. Sama nato, ang tao nga nakaila nga dunay Ginoo, nakailag yun na unsay sala ug unsay dili sala. Tama? Pero dunay mga tao nga bisan kung nakabalo nga sala na, pero sige ra gyapon gihimo. Unsay giingon ni propeta Isaias? Ang Ginoo ba taas kay kamot? Mutabang na siya nimo, mupanalangin na siya nimo. Pero dili siya mo panalangin nimo kay sige ra magkakalapas. Na boundary imo ra yung tikangan. Tama ba? Ang Ginoo tagiya sa tanan, siya mo panalangin. Tagaan kaniyag kalipay, tagaan kaniyag kalinaw, pero nganong wala may kayo kalinaw? Murag ayaay kay kalinaw. Kasabot wa nang ayaay. Murag balagsangon ra kay kalinaw ba? Talagsaon ra. Ngano man? Now, unsay giingon? Ang Ginoo taas kayo og kamot. Unya, dili mo bo. Dili gamay og dalunggan, dako kayo og didungog. Nga di siya makadungog ninyo. Buti pasabot gisiguro nga madunggan gyud sa Dios ang mga pag-ampo sa tao. Sa diha mo ampo ang tao madunggan gyud sa Dios, pero dunay dili madunggan tungod kay sige ra magkalapas. Sige ra magbuhat og sala. Mao nang kitang mga Kristohanon, dili gyud ta mosugot nga magbuhat og sala. Amen ba? Amen. Munang giluwas ta ni Jesus, dili aron magpaundayon sa sala, kundili magkinabuhi ng matarong ug balaan. Kay ngano man ingon si Santiago, ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Amen. Si Russell, sige siya ampo sa una. Lord, kay sige masaghangyo sa una nga, bes paitan ni magpuyo tag simbahan. Oy, dili lang kay daghang kay hugasan. Di po ta kapahulay, wala tay privacy ba? Mao ginay privacy man na. Kan wala bay privacy ba? Kung kana din kwarto-kwarto. Kwarto-kwarto na pugi himong salag-salag dito. Pugkaran. Nya isa di hilak siya, sige siyang hilak dito man. Nya sa hilom day nagampo day siya nga Lord, taga-imig balay bisan og kana lang gamay, payag lang. Nya ingon day siya, kung mag-grad sick na ako ang anak siya ba, wa pagoy balay o pag ganay payag. Mingon din siya nga, kung mag-grade 6 na akong anak, Lord, kanang murag magkasaminto na ko, bisag kung tagaan may payag. Na, mo na iyahang prayer. Nya kanunay na niyang gibalik-balik, samtang magmotor ko, niya bakride siya. Nya halog-halog po siya.
Anak man na sana all. Oh, anak man na labing man kay ng asawag bana. Tinuod ba? Dili lang kay isa mo labing human og problema kasagaran ra ba mo labing kung na human sa problema. Kanang why problema na labing ra gyud importante mag-practice mo nga labing-labing. No? O, nindot kaayo. Muna nga sa diha nga nag-ampo day akong asawa, silent prayer, wala niya ipanugilon, gisugid niya sa Dios. Wow, gihatag sa Ginoo. Atong pakpakan ng Ginoo ana. Buti pasabot kami mga ebidensya nga kung muampo ta nga sineryoso, di gyud ta mutugot nga maglapas ta, magbuhat tag sala, sigurado nga dunggon giday sa Ginoo. Muna niingon ang Ginoo, pag-ampo kamo sama niini, amahan balaanon unta ang imong ngalan. Usa may buti pasabot. Buti pasabot mga kaigsunan. Ilha nga ang Dios amahan balaan. Dapat ikaw mo ampo balaan. Amen. Kay dili dunggon sa Dios ang tao nga mag-ampo nga dili balaan. Amen ba? Amen. Perting kapuya no, sige tagpangayo o niya waday dungga. Pero tanawa, sa diha nga, ingon siya, tanawa ra God, nindot kayo ang ipakita ni Jesus. Ingon siya dinhi, versikulo 8, Mateo 6:8, ayaw sunda ang gihimo nila, kay ang inyong amahan nahibulaw ng daan. Sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Hallelujah. Wa pagani ka mangayo, ingon ang Ginoo nak. Gaandam naman ko ana. Di ba no? Gaandam na ko ana sa wa pagani ka mangayo, sa wa pagani ka mubungat. Tinura bi ana. Mao bitaw na nga usa sa mga gipakita gyud sa Biblia. Una sa tanan, makaampo ta sa Dios siguradong midawat ta ni Jesus. Og misalig ta ni Jesus. Kay naatay katungod nga moingong amahan ko. Unya balaanon ang imong ngalan bot ipasabot giila nato nga balaan siya. Siguruho nato nga sa dihang mo ampo ta niya wa ta magpakasala. Amen. Munang ang pag-ampo sa taong matarong dako kahimuan, pero ang pag-ampo sa taong makasasala dulom tanan. Oh. Mana nga ingon siya dinhi versikulo 3, Jis, maghari ka kanamo og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta sama nga gituman kini didto sa langit. Susunod mga igsoon, dapat paharion nato siya. Unsa man ang word paharion? Dapat siya'y atong sundon dili ang atong kaugalingon. Na may pamaagi ang Dios. Unsay pamaagi sa Dios? Paria siya og pagbuhat unsay will ni Lord. Unsay giingon sa Mateo 6:33, apan labaw sa tanan, paharia ang Dios, ug pagkinabuhi, sumala sa kabuton sa Dios, unsay kabubuton, unsay gusto sa Dios, maunay sunda, unsa may kabuton sa Dios, alang sa mga bana. Hello? Be, unsa ma, arita, pinaka, kuan na, practical ta. Unsa may kabuton sa Dios, alang sa mga bana. Mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Kaya nga naman, nga matod pas istorya, ang bana, kung kanang masipyat siya, muingon dahil na siyang, mangayo dahil na siya, matubang dahil na sa siyang asawa, suri. Pero ang asawa, kung makasala ang asawa, muangkon man tuon nga nakasala, ining atubang sa asawa, isa pa na muabot, ang suri, muana pa na, mga tarongan pa nagmaayo. Ikaw ngayon, isa pa na mo, sorry. Dugay ka ay mahuman. Muna niingon ng Biblia sa Pedro, mga bana, sundan ninyo ang inyong asawa. Mahala. Ano na, sundan niyo ang asawa. Sabta ninyo ang inyong mga asawa. Ang inyong asawa, dili. No, sabta ninyo ang inyong asawa. Muna nga, among trabaho mga bana, musabot yun sa asawa. Amen? Kitang mga bana? Oh, kita'y musabot.
Oh, labi na sa kanang ilahang binulan, no? Naamang sa ilay mga kausaban, no? Nya unsa may sugo gusto kabubuton sa Dios sa asawa. Kabalo ba ta? Kay ingon man dito labaw sa tanang pariya ang Dios ug pagkinabuhi sa unsay kabuton sa Dios. Unya tanang butang, tanang panalangin ihatag ra sa Ginoo. Unsa may gusto, unsa may kabuton sa Dios paras asawa ngadtos ilang bana. Unsay gusto? Asawa, submit your husband. Tahura ang inyong bana. Unya na may asawa nga ako'y hari dre. Magkinaunsa. Walay Ginoo. Oh. Mana nga okay, unsay giingon? Maghari ka kanamo. Ikaw ang among sundon. Ikaw ang among tumanon, Lord. Amen? Unya bersikulo 11, ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. So naa dayon ang pangayo sa dihang naghari na si Jesus. Sa dihang gisunod na to si Jesus, angayan tang mangayo. Amen? Pero kung dili na to masunod si Jesus, parting lain na Sama guds anak, ang anak nga sigig pangayo unya di pagyud mutahod nga suguon. Perti nang laina nga ikaw kuno nga inahan, ikaw nga amahan, nya naay anak nga suguon nimo. Gikan sa iyahang pagkatao hangtod nga dadako siya, hangtod dadako di gyud mutuman bisan ganig imong pabughaon, imong pakuanon, imong bughag kahoy ma, aw bughag kahoy dong. May nga gatabanog ko ma. Bughag kahoy ba? Gatabanog lagi ko ma. Unsa man ang imuhang tabanog? Ikasugnod na. Ma, unsa man ang imong sugnod? Ikatabanog na. Nabi mga batag inana, kung imong lantawon mga kaigsunan, unya mo ingon day ma, balon ma. Di ba lain kay paminaw no? Bugat. Pero kung ang anak di pagani nimo suguon mo ana dayon ma. Na kay sugo. Di ba? Nya mo ana dayon, gwapa lagi karon ma. Di ba ang mama mo ingon dayon, kani murag na ani pangayoon. Tama ba? Tinuod na oy. Mo na nga ang mga bata nga kana bitang matinahoron, even kita daygon lang gyud nato ang Dios. Kita kung mga anak, di ba ang atong mga anak mudayeg-dayeg nato, murag mulapad to ang ato ang pagbati. Ma, gwapa lagi karon ma. Pa, gwapo lagi karon. Malipayon na sweet, sana all. Di ba? Oh, malipay sad da. Pero mo ingon gani, ma, bati lagi kag naong. Unya mo yung ma, nakoy balon. Rara, ma. Di ba? Mao na nga, ingon ang Dios nga, parian ninyo ang Dios. Daygas siya. Himayaan siya. Usahay manggod ang tao, sigig pangayo, wag ni simba. Di ba? Simbahon ra nato ang Dios, daygo nato ang Dios, bisag di ra gani ta mangayo, gihatag na di ay sa Dios. Oh. Muna nga sa before gipial sa Dios ang mga butang nga miabot sa among kinabuhi, kabalo ba mo? Wa may laing nakatunan ang pagdaig sa Dios. Nimpuyo mig simbahan nga among mga anak walay laing nakatunan ang pagsimba ug pagkimaya sa Ginoo. Wa mi magdahom nga pialan di ay mig mga butang. Unang kining atong gihimo, kining manimba ta, kining mudaig ta, nagtigom ta, nagpanalangin. Oh. Kay nga naman, damor tang mudaig sa Dios, damor tang moampo sa Dios, damor nga proteksyonan sa Dios, ang panalangin nga giandam sa Dios para nato. Namang gyud panalangin ang Dios. Amen ba? Kisay mo tuo nga dunay gyud panalangin ang Dios. Hinumdumi si Jesus, wala mo anhi aron ta dauton. Mianhi si Jesus aron ta ayuhon. Mianhi si Jesus aron ta paguhon, labaw sa tanan. Mianhi si Jesus aron makabaton tag kinabuhing madagayaon. Juan 10 bersikulo 10. Basaha ko no, Juan 10 bersikulo 10. Basaha, di ba? Pertig yung pagkanindota. Apan ang
Ah. Apan ang kawatan mo anhi aron lamang pagpangawat, pagpatay og paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Wow. Usa man ang mga dagayaon? Wala kulangi. Amen ba? Walay kulang. Sudan dili kulang. Kanon dili kulang. Makahinomdom ko sa istorya sa una nga ang bata gusto pang mukaon saon man nga tagsaraman ka kutsarang kanon. Kasuhay mo sa una? Ako nakaagi ko nga dagko pa kag tiyan, mga bata gagmay kag tiil. Oh, pakanon ra mig Japanese, mangulumbitan. Tinuod biya na. Oh, pana unya gusto pa may mukaon ma, kanon ma. Sa may kanon nga, ala higop na lang sa sabaw tabyos. Oh. Pero karon sa dihang nakakaton na tag mga pagdaig, sa dihang nakakaton na tag pagsimba, diba kung imong lantawon ang sudan ng hinobra atong pagpakan ng Dios be. Salamat sa Dios. Oh, tinuod diya ba na. Tinuod biya na. Ngano man, ning dahig man ta sa Dios, kining ato ang pagdaig, kining atong pagsimba, nagtigom ta ang nag-blessing. Kisay mo to, mayong praise the Lord. Praise the Lord. Tuhan na to na, nagtigom tag panalangin mo nang damurtang mo simba, damurtang panalanginan sa Dios. Una niingon siya, okay, sunod. Versikulo 12, 13. 12 og 13. Og pasaylua kami sa among mga sala. Sa mga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami, gikan sa dautan. Kay imo ang kingharian ang kahom, himaya hangtod sa kantoran nimin. Versikulo 12 niingon diha nga kana bitang requirements aron pasayloon ta sa Dios. Requirements aron wala gyud tay sala na sa Dios. Kinahanglan dili ta magdumot. Kabalutang mo pasaylo. Amen ba? Dapat sa atong pamilya, sa inyong pamilya, wala gyumoy kana bitang gitipigang kasuko, kalagot sa inyong pamilya. Das inyong panimalay ba? Musimba ganita, ayaw gyud pagdala og kasuko, kalagot sa inyong pamilya. Dasod sa inyong panimalay ba? Ayaw gyud. Labi na sa imong isikatao. Bisan sa imong mga silingan. Bisan kung dauton ka, buhatan kag dili maayo, ayaw kalagot. Ayaw kasuko. Pasaylo sila. Kay damor nimo nang buhaton, damor kang pasayloon sa Dios. Unsay giingon? Og pasayloa kami sa among mga sala, sa mga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Mga itagpasaylo sa Dios, unya wa pa ta kapasaylo sa mga tao. Pasayloon ta sa Dios. No? Yes, sa atong pagpuyos kalibutan, doon ay mga tao nga. Doon ay mga panahon nga sulayon ta. Siguro ang instrumento ato rang pamilya, ato rang mga silingan, ato rang mga kaila. Di ba no? Nya bugat kaayo kung sulayon na gyud ta. Nya mura ba og mubuto na gani. Pero pailod lang. Paubos lang. Paubos lang. Unya damor kang magpaubos, hinumdumi, damor kang ipataas sa Dios. Damor kang panalanginan. Ya ingon siya dinhi, ayaw kami itugyan sa panulay. Mao ni akong giingon kaganina, kung ang usa ka taong magtotoo sama nato karon, dunay pag-ampo, dunay gyud protection. Kana mayo nga nag-ampo ka karon, sa dihang nag-ampo ka sa Ginoo, usa sa nabalaan na sa Dios nga sa dihang mag-ampo ka, mangayo gyud kag protection karon og sa malabot nga adlaw. Hello. Nganong walay mga kadaot, mahitabo ugma, sunod simana tungod kay nag-ampo ta. Natay pagsimba. Maubitaw na nga sa unang sa tibuok simana mga kaigsonan, alas 12 naman di ay. Sa tibuok simana, ang unag yung adlaw Domingo. Kay ngano man, kung mahatag magud nato ang atong kinabuhi sa Dios sa unang adlaw sa matag simana, ang tibuok simana protektados Ginoo. Itong pakpakan ng Dios mga kaigsonan. Muna kung naa may mga pagsulay, doon na may mga tentasyon, protektado ta sa Ginoo. Hinumdumi, si Jesus mianhi, dili aron ta magkalisod. Mianhi si Jesus aron ta maayo,
aron ta mabag-o, aron ta mahimong panalangin. Tuhi nga sa imong pagsimba karon, gaandam og panalangin ng Dios kanimo. Unya ato nang maangkon mabatunan sa dihang magpadayon ta sa pagampo. Lamang ayo ipakita ang magampo ka. Personal prayer dapat do na kay mga pagampo. Si Jesus sawa pagani sa dihang nagampo, sawa pagani mo silang adlaw, nagampo na siya. Pero di siya gustong makadisturbo, di siya gustong madisturbo. Kinahanglan kitang magampo, di ta gustong madisturbo ta. Di pud ta gustong makadisturbo. Munang bless kayo ka nga doon na kay mga pagampo nga hilom. Ikaw nga mama, naaman tuoy kay mga pagsulay diha sa imong pamilya o sa imong mga anak, iampo na sa hilom. Ayaw na imaritis. Kay ang mga taong imaritisan sa imuhang problema, wala na sila'y mahimo nimo. Wala na sila'y ikatabang. Ipanugid lang hinuon kas uban. Pero kung imong ipanugid sa Dios, muluhod kas Ginoo sa hilom, amahan ni akos kabugaton. Kung sa'y giingon, tubagon ka sa imong amahan. Tuwa sa langit. Munang matingala lang ka, mamis lang ka ba? Nga, no? Lahi na yun ang akong kinabuhi kaniadto. Tama? Munang damortang mo simba, damortang mo ampo, damortang proteksyonan ni Lord. Inay mong tapad, balik sunod Domingo. Oh, balik sunod Domingo. Mas maayo gani manalata kay ngano man. Dili biya kanang dili biya gusto ang Ginoo kita ray panalanginan. Gusto biya ang Ginoo nga ang tanan iyang mapanalanginan. Gusto ba ka nga ang imuhang pamilya, imuhang mga kaila papanalanginan? Dada sila sa pagsimba. Kay damor kitang musimbas Ginoo, damor tang dunay protection sa Ginoo. Ato tas pagpanindog, ato ang pasalamatan ng Dios. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat o Dios sa imong mga pulog, mga mensahe nga imong gipaabot kanamo nga nagtudlo og naghatag namo kasiguruhan aron kami makabatog makaangkon sa panalangin nga imong giandam. Salamat o Dios nga imong kaming gitudluan sa pagampo kanimo, sa pagdaig kanimo. Labos sa tanan, tagae kami Ginoo og kasing-kasing nga mapinugnanon, huna-huna nga mapingunugnanon, makapugong kami nga dili gid kami makalapas ug dili kami makasala kanimo. Kay sa panahon nga muduol kami nga wala kami makalapas ni makasala kanimo, ang imong panalangin amo gayong maangkon. Bless kino matag-usa in Jesus name. Amen. Inay mo tapad gi panalanginan kas Ginoo. Panalangin kas Ginoo, Jay. Balik. So malikod sa taas sa makadiyot. Ya pahibalo kuan kanang ang music team kay wala man ni ari pag Sabado. Wala ni ari pero ni ari si Brad Sirapin kay gunahan siya mo katon sa gitara. Nya mas maayo mo ari ta alas 2. Nya kanang nagsugod magyud ta sa dili kabalo kung sa dihang magtuon ta na gyud tay makatunan. Amen ba? Oh, unya matag alas 2 ang music team nin. Ako magklases mga bata, nagklase may pagsabado. Nagpaabot-paabot ko sa uban kinanuroy pa mag-hotcake og askinde. Unya wala pa man dyan, padayon lang gid ko. Bahalag pipilara may kabuok at least nagpadayon ba. Unya ang presider sunod Domingo kay si Eden. Ikaw mo preside dayon ang muhalad awit kay mga dalaga niya og ulitaw manguli man. Oh, sila Jason, Taplin, Chare. Sila yung muhalad og awit karong Domingo. Pero karong Domingo mupili lang kog kinsay mo testimony or akong i-announce TLB ray mapahibalo or di pud ma-surprise ba si Jason kay wala man gito ka testimony siya sa opera. Balik. So, nara nila. Atong ihatag nila ang panahon. Sunod Domingo. So, ako ihatag ang closing prayer, Pastor Gideon. Okay, no? Sa ato tas pagpanindog, atong ipataas ato mga kamot, atong patasanon ang pagpataas, o sa kini ka pagpakita nga nagpaubos ta sa atong kaugalingon ug mo-surrender ta sa ato ang kinabuhi nga tos Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, proteksyon ni ang mga pulo nga among nadunggan, siluhi kini sa imong gahom. Sa balang espiritu nga walay makakuha, makakawat ni ini. Amo kining hinumduman sa tibok simana gikan karon hangtod sa sunod na usab nga Domingo. Mahimong buhi kanunay ang mga pulo nga among madunggan sa among kinabuhi.
nga among nabati karon. Tabangi kami sa paghinumdum o pagkinabuhi niini. I-bless usab o Dios ang matag usa ilabinas mga nagsunod sa mga pulong pinaagi sa pagpaminaw sa 11.3 o sa pagsunod Ginoo sa FB Live, Lord. Amo makigsunan nga naa sa Luzon, Visayas ug Mindanao, maingon man sa gawas sa nasod, amo silang itugyan kanimo. Amo silang isalig kanimo, guniti sila sa imo sama sa imong paggunit kanamo, panalangini sila sama sa imong pagpanalangin kanamo. I declare blessing sa tanang mga papa karon nga niya karon nga mahimong maayong papa, mahimong maayo, mahimong magpadayon sa pagkamaayong bana Ginoo, nga amo ang pagkabana o Dios, nga mahimong maayo nga bana o Dios ngadto tagsa-tagsa ka asawa. I declare blessing sa mga asawa nga niya karon, sa mga tanang inahan, ug i-bless Ginoo ang tanang mga anak ginikanan. Ug sa tanan Ginoo nga mga adlaw nga imong gihatag, gidugang, giandam alang kanamo, I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios og happy Sunday. Lamano sa kalipay, wala ang tagapantag no? Sunday no sa tanan, salamat sa atong buhi nga Dios nga iyang gipanalaginan. Kini inyong suon Pastor Gideon maingon ang pulong sa Dios atong ginambuhi. God bless. Nya alang sa mga estudyante natay klase karong alas 2. Alas 2. Okay kayo alas 2. God bless. See you sa atong live.